Labada time. Tiwason jud ah. Tiwasa na. Ako nay, laki. Manglaba. Ana. O, diba? Tapoy na dong. Dua pa lang gani kakuan. Oh, kana iyang labhonon on. Dagan kaayo. Ikot ng mundo ay hindi laging hatid kasawian. Limpyuhon jud ah. Bantay ron. Laban na po! Kapoy nakana. Ka-sexy sa akong labandero oy. Sa oras ka matiwasa na. May silikon, daghan. Silik pa karon. Buha, manilig pa daw siya. Ha. Alam, silik pa karon. Tarong good. O pagani ka kahurot si mong laba, silig na sad ka. Narong silik. Una ang laba dong para mauga pa. Dagan na. Okay na na. Ay, isa pa. Last one. Sanilik ko. No? Sabi ka balo. Dara na taman. May silikon. Siyempre no, kaya naay kahoy. Anya na kaya tong sunugon. Nilhik, maglaba. Luto pa. Ako'y nagluto ha. Bantaron. Bantaron. Grabe, silikon. Unya na kay init pa. Silikon ako daan eh. No. Soy nakaon, ganahan man. Tara po tubig. Oh, tama na. Oh, hali na. Sama na eh, libre na. Wala, oy, ayaw na. Katong isa. Utangin sa sabon, no? Sa? Di, oh, Ariel. Oh, nag-promote pa ka. Ito yung butang. Oh, syempre, asa di ay. Pa! Patiyo ka, no? Di kay kamot ang gila. Balo, jud nga, dili ka balo mong laba. Manghinaw ko. Asa kini? Wait lang. Panas na, oh. Asa kini? Dili ka nang gigunitan ni mo. Kini? Oo, kana. Kana. Tanan, ani. Eh, Oo, kana. iwag diri. Oo, di ba? Na ako'y labandero. Oh. Oh,
Isa pa ka kumot o katang stripe nga green. Kana, kana. Og kana. Oo, di ba? Tama na. Sagday na naman tip. Hindi ko. Ako rin si trabaho. Ilong di ha. Bantay ron. Bantay ron. Siya ra daw sige trabaho. Ayun mata. Review mata. Excuse me ha. Kanaray wa matiwas dong. Bantay ron. Oh, nami kuan tagalimpyo. Nya nami talong diri oh. Diba? Oh, diba? Nagtukar ihang pagka kuan oh, diba na may talong. Sa nakatalong oh. Na may talong. Daw. Pati hugawa oh. Tarang baba oh, kahoy. Si kahulog. No, diba? Sige na dong kaya akong sunugon. Kakwapo sa ko ang tigsilhig ay. Today is my rest day. This day, pero buntag pa naglimpyo. Go, go. Adlaw-adlaw, manggod na, no? Diba? O, bongga. O, hindi lang taman. Takong silikon. Siyempre, kaya adlaw jud mo. Presweldo naman ko ah. Ala ka. Rest day ba anak ko? Taro nga, good mo pagsilig, no? Nyaon sa man. Yawan eh, di pwede hinay. O, dili ka magtrabaho, basta way dulog niya. Saman, trabaho na idulog o walay trabaho, walay tulog sad. Anak ba? Ito anak niya. Oh, paspas lagi kay naidulog. Dulog daw niya. Tiwasa, tiwasa. Bantay ron. Walay tiwas, walay dulog ha, bantay. Tiwas ana, tiwas kaon. Hugas plato. Ano, gumana ni. Dulog na. Dili oy. Oo, oo, dito, dito. Kana. Kana ba? Kana dapat. Dapat ang laki magtrabaho. Kay unya pagdulog bayan na pud mo trabaho. Oh, kana ba? Oh, di ba? Kugihan siya no, kay naidulog. Anak ba? Oh, di ba? Oh. Dapat paspas. Kay parang atong agreement masunod jud. Nay trabaho, nay dulog. Buwas ko eh. Oh.